lupad ang espiritu guys ba kay kanang makalitan bito ka nga nay kalitag tawag nga nay dinali ang panginhanglan ko no. Sus, ugwat gukog bakod. Diretso dali dani. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. And for today's video guys, sa juday kog mata kay dahil nanawag nga na ako na dinali ang panginhanglan sa ilang hospital. So mao to, di pa ta oras sa ting mata, ning mata na lamang ko kay nalagi ko ni kinhanglanon. So mao ni nagdadali kog prepare. Lain ba to hanggi prepare gabiin sa karon na malagi madali ang kuan panginhanglan. Mo niyang i-prepare rong dali-dali. Anja, sa jupa, alas 6 pas buntag. Anja. Basta naikinanglanan guys, ang mga immediate needs na nahadyo ng buhaton o dali-dali kay kuan man ni. Na may mukuha. Anja, lain ba ito hanggi prepare gahapon, lain to dito immediate needs. So karon haning buhaton, diretso kog bakod ako pa ko hilam-hilamos. Diretso kog prepare kay basig kanang hapiton na ni. Anda. Grabe lagi guys, paningot lagi kog agkat kay dali-dali ko kay bawo ni sila nga mingin man lang na ako nun sila pa immediate needs. So mao ni nga dali-dali ko lugpad pud ang espiritu dani. Masanay nga nang dinalian hinja. Kundi ay siya tidig na tug pa. Anja. Sadyo pa lagi. Lami pa tayo pa umuk-umuk og tug. Diya naman. Sige na magtingog ang cellphone. Anja guys. Haning dalian lagi. Kay kuhan na sa hipod ka ng malibog po ko ba. Kay hamon yung pang-ipon pod. Ang tanawon og ka ng pila ka buok may hang nabutang. Kaya di mapupwede jama-jama rakag diretso butang tanan diya panghamag mo pang tanawon og ipon og mga bato silang request. Lain ni sila guys ba kay og nadji kinahanglanon nga naay nagkagabi tawag sa buhaton po dadyon nagabuntag. Kuan diya dito message sa messenger diya wala na basa gabi hinja. Pagabuntag na, daan na ning school na mauna ka na. So mauni, nahitabo karon. Pero naghamanda ni guys, pwede man po kumutugurog balik, muhigda kay dugay pa man pos doktora mo mata, sadyo pa man ron. Naghamanda ni mamainit ko mo higda kog balik. Basta na nga ning dinalian, ang karat-karatan na po tag pinakalit. Pero guys, naanad na po ko guys, kaya nga na-jud na sila ba, na-jud sila immediate needs. Duraghan po ni. Gabi pagali ko nag-pack. Pack na po karon. Pero okay ra guys, kayo man tayo mahimo kay kuan man ta kanang nay tauhan ra ba selduhan ra sa mao na insay pabuhat hala buhaton kay mamaya tong trabaho inja di ay sa tidig na si Jay mag-prepare og kuan sa OR og sa laboratory department si Jay mag-prepare dagto ang gi-prepare gahapon matug sa pharmacy department. Daka ni mo ni immediate needs. Nga, hapiton lagi ko no karon. Una nga, dali ang taon ko. Dali ang taon ko, pinakalitra. Ngani guys, dini basa-basa nimo di nimo reviewhon ug minsan ni mga items kay ug masadyop ka. Siyempre, po, di balik Manila. May man sila nga
na kay sadyop wa na mautong imong gipadaay nga na nga kinahanglan imong jung sabtunog mao baga jud to imong gi mao ba jud tong items nga imong gipada kay kita masiguro pong tanan mauwa o mag natay sadyop ba nga na. Pero sa jud guys, di malika dyan, nadyo ko sa jud. Na sila ibalik. Nga na, wa na mao, na laing items nga na punit nga dito mao. Pero sa una rato guys, karon nga nagdugay-dugay na ko diri, wa na po ko naidaghang sa jud. Pero nalagay time nga di pud malikayan, masadyop ta kay siyempre, nobody is perfect. Di ta miingog perfecto ta kay kitang tanan jud mga sadyop na iban diha nga nag feeling og perfect nga pagtuos lang kagulingon di na sila masadyop. Sa mauna nobody is perfect mo adyo mo pasusulabi nga di mo masadyop kay kitang tanan masadyop adyo mo pagpasusulabi di hag perfecto mo. Diya guys, ang plano rin kog mo magatang ko kog taho sa kalsada. Diya, alam lagi dinali ang panginahanglanan, ang gibuhat mo ng giuna. So, nas bago pa ko dani guys, nga pa ko kay grabe sing daghan ng klase-klase ding mga kanang hospital supplies. Diyan kalugod dyan na kabisado na pud na ang mga gamit sa hospital. Nga naman dyan guys, ba sa una, mga pa ka pero karon ay kuan ako kabisado na. Diyan kanihan ning ipakay di na mo arang sa karton kaning ibutang danis plastic kuani kanang underpads inja sa bag mga iro kani ang gihawiran mo ni kuan cutlery pencil di manggapon mo kaila siguro guys sa ibang kama siguro na nagsinaba mag mga iro ng baroy. Hapit to ni karon mga pa siguro mga alas 8 hapit na ni. Ano haning gipak daan nga ready na kay medyo nang ang nanay magbusina na may mahapit dan ni. Kuan, ready na ni. Ano lang ibutang sa gate.
Ang man nagajud guys. Naghang dali-dali. Kaya as Ginoo nang man nagajud niya. Among pakiton guys ang gi-prepare gahapon. Para lagi daghan na di Mao ni ang gi-prepare gahapon guys. 6 ka box. Nja okay ra na guys kaya medyo ko na nagdali nagbanjing-banjing ra ko. A few moments later. Karon pa ko mga guys kay ang giuna tong kuan immediate needs. Kay basig ko haon to karon. Nga, dali-dali ko pag bata na ho. Anong gibuhat dadon. Grabe mingawa dari guys ba, masway kong tawag ni nanay. Kay, siya na day ko no, gipa, ay, may signal. Gipa ID-han. Ang kamustahon. May mga signal sila.